for today's video mga kayat kining tungura sinikadsin iyang giduol ang kanding nga kaning dako kay nga toro na anad kay mga kayat mura bu paraig di kadsin ba. Kaya ogdan biya kanding nga kayat kung imo hikapon nabigo ka ila di mo aksyon biya panungag kini siya kay wa gid siya na ganahanon siya mawan mo siya ngayog lawog ni kadsin ba na ikanan sa ni kadsin sagbot na. Nabi na. Wasat kasabot ang kanding unsay gihatag ni kadsin niya. Na mapinanggaon nga si kadsin og hayop kun mga kayat na yang lawagan. Nabi. Parog be. Kanding. Looy siya kanding. So oton ning libon mga kayat kay na may sagay nga nahog dire tungura hog ring kasagputan ato ning suoton kay sayang man. Ganahan niya ta mo tuno mga kayat ba na ada pasok ning kasagputan ako ning kanon bahalag kahog-hogon nitong basta makuha lang di kay sayang kayo na dala mga kayat ako nang kuha bahalag kasagbot nitong mga kayat na sayang kayo dako biya mga kayat magamit ni nato ganahan ta mo tuno ba utan tayo gamit ang kan sa gaya tutunuan di may na kayo lami biyang tinunuan nga kan mga kayat among isusi ang labayanan sa mga bukong mga kayat kaya na may duwa ano sa'yo malabay dito ba among tuwa man. Kanang kanan Diri mis may bukungan gitawag bukungan semua nya kasunog among gikuan nya mga kayat mato katong gibidyohan akong gibidyohan ron nasunog ang kuan bukong labayan gabin mo ugaha go diri kot panglabay duaan nato mga kayat mangita sa tamig ka na kuan basig na yung mga duwaan nga gipanglabay ba mo tanawon tani kadtin paman nasunog ba ay tadre duaan na sunog okay na ba sam dailos ta na ako gina dinas maging libon ron mga kayat tungod sa kauga uwan ba hoy atag badungoy uga na kayo kan dar Hawaii sinis ni kadsin kaya minaw sa tubig nga kaya kan ikot lang to dari ba lingko dari Itong ora mga kayat ato iplastar itong kamera kay mahuway sa may ning nalamba nga lubi kay kuha man niya mainos tag tubig mga kayat ay init kay panahon mga kayat kadin sa samtang mahuway may kaon sa ning kakao hilaw. Ampay ganyan kakao mga kayat tamis man siya god pero hilaw pa kaon kadin tabi-tabi sa may tudlo pa way ng mga biyodre dapita ba nindot mag biyodre mga kayat green kay palibot ba pero wali ugar kay kuan ugar kay yuta inas kayo nagmitam ka na kinas namay kanang ipanglabay diri mga kayat muram ni siya kanang labayan ng mga basura o kanang mga bukong ya sa una pigid ba nya namay isa ipanglabay diri kanang mga duwaan nga karaan nga duwaan nya ani kadto piting ka unos kakawilo gutom naugdaw man sa kuan gidaoban mo gud konti wala may mulahos ug mayo pero katotong gyadto nga atong murag nay gidaoban mao na to siya pero dili pag gyud to wala pa ta kalibot tanan balik lang ni kadyen kay inas gyud to walang niog namin yan tingog kukuk exhibition tag gamay mga kayat human naman tag inog tubig panta exhibition tab tungtong taning lubi. Tungtong taning lubi kay exhibition ta ba patol-ed sa mga ugat lingko tagamay tungtong taning lubi niya ate tulit-tulit nitong tuhod tumbukton kay para kuan gamay itong ugat ba kay murag bikil-bikil sig tangas aning kuan ribunan da. okay ko tiil lang kito tiil resulta sa kuan dili ako dili hugaw kayo ingog kuan
Ikan sa ulingan. Engog disyerto kaya uga kayo. Ako wala ko hugaw. Ha. Kada na pating kawan nas kuan. Kakao nga. Hilaw. Ay gutom. Lami man siya tamis.